Hey, hello, kumusta mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong udto, kanatong tanan, no? Mayong gabi, kanatong tanan, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? O karon day mag-upload na sa tao ahandumanon sa usak awit o kini ang akong suliran, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Ako na siyang giusa, mga ka-DJ. Pino, di ta maglangan, niya ang handumanan sa usak awit o kini ang akong suliran. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? May kaning sa kababay nga taga Magay, Compostela, Cebu. Ang gatong magtatampo nagdasangan nga An. Day, Sab. Day off man ako karong Sabado. Manglaag ta? Pwede na kayo, te. Kay day off man sa nako. Ah, sige. Kay medyo na busy man ta itong mga nangaging simana, good. Mamawi, taglaag karon. Ah, sige, te. Pananghit na ni Papa. Ay, way problema anak, oy. Sure ka pa nga okay ra nimo? Nga ikaw rin sa mahibilin dinis bay? Ulag eh. Ayaw kabalakan ako, nak. Nalipay sa kayo ko nga muhatag yun mo og oras sa usag-usa. Kung buhi patos mama ninyo, malipay gito nga magtanaw nga nagpadayon ang inyong kasuon nga managsuon. Wa ko'y laing kasaligan pa. Si Ate Anra. Kamong akong pamilya. Salamat, Day. Tara, manglaag na ta. Cheers, Ate Ann! Cheers! Woo! Kalabad sa kong uwi. Ate Ann, Oh, higop sa ni sabaw, oh. For sure, labat yun kayo ng uni mo. salamat, Day. Sakto gid ka. Murag mabuak akong u. Ang. Ubay-ubay masugod kag na inom gabi, eh. By the way, di ba? Nangadang akong friend ba? Mag-club sila karon. Og na siya ko'y lalaki nga ipalaila ni mo. Ha? Kinsa man? Ambot lang. Adot tati. Para makauyab na kati. Labad man kayo akong uday, uy. Wa ko'y planong mulakaw karon. Ingon man mo inom. Ikaw na lang sa next time na lang ko. Ay, mao ba? Sige ti. I-update lang unya, tika. Naunsa man ni Sab? Alas 2 sa skadlaon pero pagyapon mauli. Last po din chat na ako nga naabot na si club. Maura. Ah, siya na siguro ron ay. Day, dugay agad ni mo. Wa na ko makabantay sa oras. Mao ba? Dagan ka na inom? Nga mo nakapoy mo kay nang naong ni mo. Pwerte siguro ni mo sayaw dito, no? Ato na ko sa kwarto. Matog na ko. Oh. Nga naman to siya. Ay, gikapay lang siguro to. Oy, nibaw na ka sa imnunon nga makahubog, makaduka, pagbiya na. Mausad lagi. Pero dili man ko na sa ingon ana bisag kapuyon og dukaon pa na sig maayo. Murag kid og lawom kay sige na una. Ay, nag-overthink ka siguro ka, oy. Sige lang. Ay, kay palabi ko na una, God. Mailan na bitaw na, kay musulto na bigay na siya ni mo. Te, wa kay trabaho ano niya? Naa, nga naman. Makigpanglakaw ka? Pwede di kang ubanan. Unya lang ako trabahoon inig ulit na to. DJ Last Remix. Naunta ko isulti ni mo. Unsa man na?
Wa ko'y labot ananak. Unya na lang na inig human og kaon para dili ko makadungog. Dili pa. Kamong duha ni ate akong storyaan, ani. Tiwasan sa tagkaon. Okay na. Ready naming maminaw. Unsa man lang. Pa, magbinyo na ako. Unsa? Unsa? Usi magminyo na kasab. Nga naman na di kay uyab. Oo. Og naka-decide na mi nga magbinyo. Oh, Kakalit pagod ani day. Wala ka magsulti na ako. Abi ba na ko gwat gitago sa sagusa? Dili ta nang butang kinahanglan nga imong mahibaw, auntie. Kinsa man na to, Hana? Nakaila ba ko, ana? Dugay na ba na ni mo nakaila? Ang ano bang kapaspas man? Nagali ka? Dahil dili na ba ingon, ana? Magdus ko! unsa? What? Mabdos ang imo manghod? Oo. Ingon bitaw ko nimo nga nagid-ligi problema. Unya, unsa may desisyon ninyo, ha? Sugot mo nga, magpakasal sila. Wa may mahimo. Naa naman na. At least na lang kay barugan sis lalaki nga nakapamabdos niya. Og pakaslan siya. Salamat! Bisag unsaon og smile ni Sab. Pero nahibaw ko nga naagi problema. Congrats ninyo. Makita na ko sa iyong mga mata. Ay, kaluoy sa kumanghod. Malipayon ba ka siya? Ngayon nakapanguta naman ka, anak. Kaya wa man ko makakita kalipay sa imong mga mata. Sab, nakaila kayo ko nimo. Dili kay ngon anak. Og nausab sad imong pagtaga diri nako. Mahimo ba, ti? Pasagdi na lang kuno ko, bi. Lahi na akong kinabuhi karon. Kaninang ako umaabot nga anak. Og akong bana. Og sultihan ti ka. Malipayon ko sa akong kinabuhi mong ikaw. Mind your own business na lang. Sab, Sakto man sa Jedi. Pasag din lang imong manghudgod. dili ko musugot nga dili ko mahibaw unsay problema niya. Okay, sige, ani na lang. Naaramang gid mong tanan nagpuyo sa usa ka bahay, no? Panid-in na lang na siya ug ang iyang bana. Oo. Sikreto kong maniid ilabi na siyang bana. Kaya wala ba may makailan ng tawhana? Mahibaw ang nagilagi o niyag unsay problema. Mingaw lagi din ni Spy. Asa man kang mga tao? Hi. Ay! Jay! Buhi ko! Meron ba mong kakosman ka? Hala, sorry, abi na ko si Sab. Asa man din sila? Nangumpra man to. Oh, ningon man siya nga mubalik ra siya dayon. Bawo nga nagtuo ko nga ikaw siya. Pero mas humot ka ni Sab. Okay. Ayaw ko bastos sa ingon ana, ha? May adlaw ka rin ako. Nga naman, unsa may plano nimo? Nagtuo kag mahadlo ko nimo? Sige, buhata! Kay sumbong di ka ni Sab. Manyakis kang dako. Ti, mahimo ba? Maayo nga mo relasyon ni Jay. Ayaw pagbuhat-buhat og storya bahay niya. Wa ko magbuhat-buhat og storya, day. Tinuod lagi. May pagkamanyak ko ng bana nimo. O mo to yung gibuhat na ko. Ah, dili. Nahibaw ko nga imo na ning gibuhat para magubang ang mo relasyon ni Jay. O basig nasuya ka lang, kay ako naminyo na. Samtang ikaw, pa'y uyab hangtod karon. Unsa?
Day nahibaw kang dili na tinuod. Kung mauna, pasag di ko gakong bana. Day sab. Sakto na, uy. Nasigilak diya, uy. Wala gyud ko makaila sa kumanghod. Sakit kayo sig sinultihan ako. Wa ko mag-expect ka makastorya siya na ako ato. Sagdi na lang, God. Basin og dasad na sa iyong pagmabdos. Oh, gitsa na. Si Sab, nag-text. Day, sorry sa akong mga nasulti. Please, magstorya ta og balik. Adto ta magkita sa bodega nga atong duaanan sa mga bata pata. Magkastorya tagtarong kay Mingaw dito. Oh, sige, ato ayon. Pag-istorya mong tarong, ha? Ano man, ubanante ka dito, pero magpahipi ako, ha? Di ko maminaw ninyo. Sige. Salamat, Besh. Asa naman ni si Sab? Tao-tao naman kung nagpaabot ni Dris Bodega. Jay! Buhi ko! Buhi ko! Kinakinabunan natin ko. Mabuhat agad ako. Nimo ang akong gibuhat sa imong mangod. Magsa. O sige, buhatin mo sa kumanghod, ha? Unsa pa? Grape. Unsa? Wa mo may buong? Nga namabdo siya nga. Wa siya uyab. Animal ka! Kahit gidi ka, ha? Tama! Buhi ko! Buok yung butilya. Kuya, palagi ka. Bish, okay na ka, Bish. Okay na ka. Pulis! Magtawag kang pulis! Pulis? Ano na ipapriso? Di, salamat. Ganun mo makamagsulti. Nadlo ko. Ingon magod siya ako basulti ko ni mo. Yung buhat o diya ni mo. Yung ibuhat na ko. Sorry kayo, te. Sorry. Sakto na na. Ang importante nga luwas na kakaroon. Kinsa pa titog tawhada? Og diin man to ni mo nakaila. Nakailang ka itong lalaki nga ipila-ila sa kong friend ni mo. Mauto siya. Pero wa yung daho nga masuyop man na siya. Og katong gabi una, katawa ka mo uban og dugay ko na uli. Dito na yung tabuya pagpag-rape na ako. Kinuo ko. Humanatuan ako may bago si angay na kong buhaton. Dili ko makaharong kong tanaon mo kay Basin niyang makastorya ko ni mo sa tinuod. Huwag dili ko gusto na inautang mahitabo ni mo. Naadlokay ko ato tigod. Igo na anak. Huwag daw tang mahitabo na ako. Og sugod karon. Huwag na sila daw tang mahitabo ni mo. Kaya dili na ko masugot nga mulakaw ka nga wa ko. Dili ti ka pasagtan. Salamat, Ate Ann. Salamat, Grabe ang kaluoy nga akong gibati sa akong manghod. Ingon ato na day kabukat ang problema nga iyang gidada. Og sukad adto, mas ni grabe ang akong pag-amping o pag-monitor niya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Ann nga taga Magay, Compostela, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagkalahan, One Friend. Ang mga kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Hikaen, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong ginapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit.
Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at tandaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagwalan ko ninyo sa pangan nga Maria, 48 anyos, minyo ug may 3 ka anak. Niya magtrabaho sa Cebu, pero taga-Bohol gyud ko. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Nga lupigon pa man po sa akong inahan nga si 70 anyos na. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bitaw asa naman tong akong eyeglass Samot lagi ko ka-late ron ba? Di narabagit ko pwede goy eyeglass nga mulakaw. Baby, basig ni aras ilham sa sopa Agay! Agay, baya kasakit sa kong hawak idok ko. Agay. Lebe, nak! Lebe! Karawan? Tabagi rin kong pangitas kong eyeglass, be. Gisapot lagi kong pangita atong asa na to, Gamit pag ito na ako ron. Pero halos nabungkag naman ako ang tanan akong gamit. Huwag man yun ako makit, Ma. Oh. Kanading nasi mong Ha? Uy. Ni aram ko ning inahak bayaan ni. Kahinampak ni aram din ni. Ay! Si mama, no? Ma, nagpakita na yung sign of aging. Unsa? Dalimot di kang giturban na ni mo yung mga eyeglass. Na, huwag yun ko kay numdom. Nahagop kong tuwad-tuwad din og sa among kwartong papa ninyo. Pinangita ini. Nagtuo ko kung natagak sa ilawom sa mong katre. Dinhi ilawom sa sofa. Kunya, ni aram din ni sa kong uuy. Sus, kalimtanon na malangyod na ako. Na, anto na ko Late na hinon kay ko. Mauding na late ka, Mads. Kung katao ina, Mads Ingrid, Oo, nagid kay ko ani akong kalimtanon, Kausa sa bitaw nga nagbayad ko sa counter sa grocery. Panghuman ako bayad ba? Gibilin sab na kong akong pitaka. May gani kay nagpak pa ang bagger sa akong kinumpra. Wa pa ko makalakaw. O nakita sa cashier nga nabutang ko din akong pitaka pag human ko bayad niya. Maayo kay honest ang cashier. Ay, ni mo, Mads. Ay, cute pa ila sa atong edad. Hello? O pabaya ta mag-50 ha? Pero murag nagdali kang ma-senior citizen. Naunsa naman ko, ani. Mauna. Kadali ba na akong natiguang? Na, ikaw manggod. Palabi manggod kag stress. Dibdibon ang problema. Dapat, chill lang ta ining nagkaedad na tao Na, saan mo na ako pa-chill-chill aning daghan man kay tagbayranan? Ay daoroy, pasag din na niyang bayranan, Ang huna-huna focus sa trabaho. Aron doon na ta ikabayad sa atong mga utang. Kaya may kwarta, nanatay kwarta no, makabayad raman yun ta. Ay, ning kinabuhi Kadiyat ha, si mama maning na no? Uy, hala! Birthday naman din ni mama sa sunod si Mana. Hello, ma.
Advance happy birthday, uy. Ay, salamat. Kinahinomdom ka sa akong birthday. Mag-17 ako po, Honday. Ug wa ko'y laing pangayoon nimong binirthdayan. Gusto ko nga iadto ko nimo sa simala. Kay managkot ko. Oo ba, ma? Ano sa makamarek si Bo? Ay, Ginoo ko kakutas. Kaini, trong panahon na din hisberhin sa simala. Nangatol sa boronis mama og pana din nga perting initas panahon. Kataas ba aning maong hagdanan? Pero mama ay, tuan na, misirit na sa ibabaw. Oy, Maria! Dire na, day! Saka na dire! Naapa mangog ka diha sa ubos. Oy, naunsa? Sige magkagpahuway, God! Dali na! Ma! Mura magdi na nako kaya mang musaka diha, ma. Oy! Sakit na magkakong tuhod! Gilupig ko sa kong inahan nga 70 anyos na og kat-kat sa taas nga hagdanan sa birhen sa simala. Di gyud makaya sa kong tuhod, pero si mama misirit lang sa ibabaw. Unya. Ma, paway sa tabi. Uy, naunsa ka man in taon, Maria. Kahagbay ra nimong sigig pahuway, samtang nagsaka ko sa hagdanan, nagpahuway sad ka. Mong dugay kang naabot din his ibabaw. Di naman ko kagwanta og mga ingon-ani nga lakaw, ma. Uy, ilabi nag-init kaayo. Makaluya, maya. Sakit kaya akong tuhod, ma. Uy, pastilan sa good po ni mo, buyag. Nidako ka naman, God. Ha? Oh, wala ka kabantay, ha? Nga dako ka na. Nanambok naman ka. Uy, ibaw ko, anak mo, uy. Kaya nga kung mga sinina ka na adto, di naman masod na ako ron. Mo na. Mong minus-minusin ang imong kaon, ha, Maria? Mag-diet, oy. Balance diet, ba? Nisuway bitaw ko ng diet, ma. Ay maglipong-lipong man ko, oy. Wapod siguro kay exercise. Nisuway sa ko na exercise, ma. Pero malipong gihapon ko. Unsa? Ay, salamat. Niya nagitas bahay taon. Makapahuay na kita, ma. Kapuya tong lakawa man, no? Uy, ito ragi ka, Apoy Maria. Kay ako, lipay kay ko sa katapusan nga nakapanagkot na gyud ko dito si Mala. Puhon paabot ton pa ko sa sunod na kong birthday, managkot gihapon ta dito, day, ha? Uy, di na ko maoy. Pabanan na lang yata kasi imong mga apo. Uy. Pagpili sa kong mga anak kung kinsa imong kuyugon, ma. Unsa? Unsa ka man taon, ay? Gilupig na hinoon ka ni mama di ay? Kung katawo idiha, uy. Ikapoy ba ako rin sa mong lakaw ni mama. Kamu sa bahala dito sa kusina, ha? Yung magpahuway ko, matog ko. Oh, muna isamot makababoy ni mo. Unsa? Na, may lisan gitigag baktin ining kalaki, ha? Unsa? Sige lang, sawayi lang, Orlan. Litsunon ko niya ng bakti ni mo. Unsa? Puntag naman, Debbie. Kasakit sa akong lawas ibangon. Muragi pa maulan pa man ko sa akong pagpanglabag hapon. Ay, mubangon ako eh. Agay, kasakit pag ibangon. Agay, ano man eh. Ang akong kamot, sakit ikumkum. Ang ano man eh. Ang akong ring finger, dili na mo kuyo kun bukhon. O kumkumo na akong kamot. Hala, giatake ba ko? Nagtukong giatake ko nga wa ko mahibaw dihang natuog ko. Kaya ang ring finger na ako, di man mo kuyog sa uban akong fingers kung bukhon o ikumkum ko ang akong kamot. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, 48 anyos pa ko. Pero ang ako mga gipamati, pang senior citizen na.
Gilupi pa ko sa kong mama nga si anyos na. Nganong sayo man kong mibati usama ini? Ikaduhang pangutana, grabe na sab ko kalimtanon. Like anang malimot ko sa kong eyeglass asa na nako nabutang, unya naara day sa kong Normal ra ba ni sa akong pangidaron nga 48 anyos? Ikatulong pangutana, maglisod na sab ko og saka og taas nga hagdanan. Musakit ang akong tuhod. Pero ang akong mama, dili man ingon ani. Di sab ko hinginom og gatas kay ludon ko. Kape noon. Kuwang ka ko og bitamina o kinahanglan gid kong moinom og gatas? Ikaw pa to katapusan. Usa ka buntag sa akong pagmata, lisod makumkom ang akong kamot. Sakit. Unya ang akong ring finger, dili mo kuyog sa pagbuka og kumkum sa akong kamot. Sakit kaayo. Naunsa man sab kaha ni? Wa ba ka ko atakiha diyang natuog ko? O tungod ni nga bisan hago ko, manghunaw gid ko, palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Maria. Mayong adlaw nga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. ni Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga medical problem, psychological problem, emotional, behavioral ug mga problema ng mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede ka padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. O diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Thank you very much sa perminyong pagpaminaw ug naot nga okay ra nga atong kinabuhi karon no, inyong mga legal nga problema pagtambagan kana ni ato ni Eileen Bathan. Ang atong makutlo nga pagturunan karon adlaw mao kini nga in essence, if you want to direct your life, you must take control of your actions. Kinahanglan nga kabalotag mo balance between what is socially acceptable sa atong mga aksyon. Kay kung out of social norms ng atong aksyon, pwede na itong mapusasan sa pulis. So, ang atong magtatampo karong adlaw, mao kini si Maria, 48 years old, taga Bohol. Minyo ni siya, may tulo ka mga anak. Unsa rin siya, may mahitungod ni sa magipamati siya ang mama nga 70 years old na, no? Di na kuno kayo makahinomdom, no? Okay, sumayong pagpaminaw diya sa mga taga Bohol. Ug niya tubangan ron kining taga diin sila, taga Esperanza, Kinagitan, Misamis Oriental, no? Jasmine Legaspi, Velma Navarro, Maria Mangubat, Alma Masiba o si Aida Abrugar Kalamba. O saan siya ka doktor, no? Si sa pamanin Marlex Kampugan, Mar Felix Balung from Albor Liboron Karkar, Lower Busay, Edgar Gabud, Nilo Gabato, Mali Gabato. Ug si Ma'am Blazy Kamomot, no, inyong mga kaubanan diya sa Badyan Comelec, busy kayo sila sa Ma'am karon, no. Ug si Rodolfo Rapada, Nazaret, Buhisan, Cebu City, no. Maayong pagpaminaw. Permira ba ning maminaw si Rudy Rapada, no? Gikan ni Jade May Kabalhin, no, diya sa RCB BC. Tagang kwarta sila gibantayan, no? So, mayong pagpaminaw. So, going back to our sender, punto medical kita karon, may kini sa problema sa iyang mama, no? Ako lang yun yung paningkamutan. Maria, matubag na ko ng imong mga pangutana. So, unang pangutana ni Maria, 48 years pa ko, pero ang akong mga gipamati pang senior citizen na. Gilupig pa ko sa akong mama nga 70 years old na. Nganong sayo man kung gibati og sama nini. Yang gikumparar di ayang yang naglisod ko interpret kanina na minaw sa drama. Yang gikumparar ang iyang kahimtang 48 years old pa siya. Nya tagan siya gipamati. Kumpara siyang mama nga 70 years old. Well, ang kining aging process magod daghang kay mga factors to be considered. Ang imong nutrisyon, dili ba ka pirming under stress, ang imong environment. So mao na nga daghan lag mga factors to be considered, no? Kung maingong kag daghan ng kagipamati, una ba kay history o
head injury, bakay problema kanang mga tambal nga gi-take, no? Kay kung nabay mga tambal nga gi-take kana mo gitawag na mo adverse effect or unwanted effect. So bisan pa man og dili ka parang edad sa imong mama unya daghan kang gipamati nga preparehas imong mama, maybe dali na ka malimot. So mao na mga factors to be considered. O bakay head trauma, o bakay problema sa pagkatulog, mao na yung mga factors to be considered, no? So kuha ko no kung wa baka na ning akong panghinganlan. Sunod niya nga concern, grabe na sad ko kalimtanon, no? Mga na like anang malimot ko akong eyeglass asa na ko nabutang. Unsa naman di ay ning akong ulo, normal ra ba ning akong pagidaron nga 48 years old. Kining memory loss gitawag ni nato memory loss lagi. Mga usually mahitabo ni siya kung edad natag mga 60 na pataas, no? Mga 40% sa mga tao nga 60 o 65 pataas na memory loss. So unsa may mga tilimad-on na ni nga nanakay amo man gitawag sa among pagtuon sa medicine sa psychiatry og Alzheimer's problem, no? Memory loss. So dili na ka makahinomdom ngingon nimo imong eyeglasses unsay musud ka sa kwarto nya nagtuwa na ka sa kwarto dili kay nuon balik man ko sa man kung kuhaon, no? So daan kay problema sa mga pag-solve mga simple kay mga butang sa kinabuhi nya dili na ka makahimo sa mga familiar task nga routine nimo sa una, na confuse ka sa time, place, and person, disoriented ka sa 3 spheres, nya na kay problem sa pagpanulti o sa pagsuwat. So man ay mga early signs of Alzheimer's problem, no? Sa ako nang pagingon daghan ni mga hinungdan naani siya pagdaloy sa dugo sa atong brain area, sa atong head area, bisan pa man kung wa pa ta mo abot or wa pa ka mo abot og 65 years old, no? Kay common man ni siya sa mga edara na. So unsa may ako na lang sigurong kuanon kanang ditsoho, no? Unsa may mga maayong buhaton kung naa na kay early signs of Alzheimer's or memory problem. Kinahanglan nga mukaon kag mga rich in vitamins nga pagkaon, mga green leafy vegetables, no? Makatabang ni mga nuts. Unya exercise ka na kanang fish oil makatabang na siya, no? Unya kung matulog ka, mag-music ka kanang melo nga music. Sa akong pag-practice almost every day ko nakalagay kung naiingon ani nga concern, murisita ko ani mga tambala, ha? Pero I doubt if makapalit ka niani without doctor's prescription. Kasagaran akong iresita kining Donepezil or Aricept. Usahay mo resita ko Rivastigmine or Igselon or Galantamine or kanang gitawag Memantin, no? So these are mga anti-memory loss para sa mga memory problem. Ako balikon, Donepezil or Aricept, Rivastigmine or Igselon, Galantamine or Memantin, ha? Kuan sila kanang mga Razadin, mga anti-memory problem medication ni sila, no? You need to exercise your brain daily, no? Dili kay magsigil higda, okay? Sunod nga pangutana, naglisod na sab ko og saka og taas nga hagdanan. Musakit ang akong tuhod pero ang akong mama dili man ingon ani. Dili sab kaingon og dili sab ko hinginom og gatas kay ludon ko. Kape hinuon, kuwang ka ko sa bitamina, kinahanglan mo inom ko og gatas. Not only gatas but also katong pahingan lang ako a while ago, like green leafy vegetables, mga nuts, mga isda, og kung kinahanglan mo inom ka og katong giingon nako nga mga anti-memory drug problem, no? Mga memory enhancers, no? Kung lupigon ka sa imong mama og kinatkatay og hagdanan tungod tigor imong mama anad siguro, no? Minumdum ninong ko dito sa bukiran sa sugod sa Donliti sa una nga na ako'y gika sunod nga naglakaw nga bagulang gyud kayo nako. Sus pubida ko suga mo lakaw sa dalan nga kanang way klarong daan ba kanang trail lang kay ngadto migbukid. Ako kapilan ako ni pahuway, siya katawa-katawaan naman ko tungod kay anad man siya, no? So depende ra po ni sa practice, no? Kini nga tuntuhod ug wa po'y practice dali ra po ni maluya. Okay? Ikaw pa katapos ang pangutana. Usa ka buntag sa akong pagmata, mura man kanta. Lisod makumko mga akong kamot. Sakit unya ang akong ring finger dili mo kuyog sa pagbuka ug kumkom sa akong kamot. Sakit kayo. Maunsa nang kaha ni? Wala ba kaha ko
maapektuhi dihang natulog ko, maatake dihang natulog ko o tungod bisan hago akong kamot nang hunaw gyud ko. Kini nga tong kamot, course like any other part sa tong human body, daghan kay mga nerve supply, no? So katong sudden change of body temperature can affect our nerves, no? So kung gikan ka sa init ka lugar, pahulay sa mga pipila ka minutos before ka mahunaw. Kay mari-haragin nagkanang glass nga gikan sa init, imong piskan og tubig mo crack ang glass, no? So ingon na po dunya, you do exercise, no? Kay parang naay biskan promote good blood circulation sa tong kamot. Ato sa mga regular pa ko magdula og tennis, usa sa ko exercise, akong kumuto ng bola sa tennis, no? Kanang labi na kanang dili na kayo gahi kanang daan na nga tennis ball ba. Mo na akong exercise sa una, kumuto na ko, kumuto na ko, no? Kay di ay po nang gahi kayo kay maglisod man ka kanang sakto-sakto lang nga makumot nimo. Oh, this can help, no? Kung wala kay tennis ball diha, bisag unsa na lang imong makumot-kumot, no? Kaya mga kaduaan sa bata pwede na nang inflatable nga mga duaan, kumot-kumot nimo na. Bula baro nga gamay nga makuan nimo, mahagop nimo, masakop nimo sa imong kamot. So, mas can promote good blood circulation and hopefully maka-recover na ka. Unya kung kinahanglan na yun nga ipa-check mo ng imong blood pressure, basiga taas kay imong blood pressure. So, balik ko na ka ang mga tambal nga posible makabalik sa imong memory loss, donepezil, ivastigmine o galantamine o memantine, no? These are mga medications nga pwede nimong mapalit diha sa butika. So, once again, naot nga na kay nakutlo nga pagtulunan Maria dinha sa Bohol, majong adlaw ninyong tanan diha, no? Regard diha ni Ma'am Mabel Saniel, no? Thank you very much, ma'am, sa imong pag-abi namo, pagsuroy namo diha sa Panglao, no? From all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Aramen. Daghang salamat ug maayong adlaw.